Maayong adlaw kanatong tanan nga mga deboto, mga anak sa atong inahan sa kanunayng panabang. Bisan asa man kamo karon sa kalibutan, dawata ang among mainit nga pagdapit kaninyong tanan sa atong online nga nobina alang sa atong mahigugmaong inahan. Niining espesyal nga pagnobena isip pagpangandam sa pista sa atong inahan, atong pamalandungan ang nagkalain-laing bahin sa icon o larawan sa inahan sa kanunayng panabang nga makatabang dili lamang diha sa pagpalawom sa atong pagsabot sa atong pagtuo, apan labi na gayud ang pagpuyo ni ini pinaagi sa kinabuhi nga nagamisyon. Gikan dinhi sa pulianan sa atong inahan sa kanunayng panabang dinhi sa syudad sa Sugbo, dali dayunta og isip usa ka pamilya mamalandong ug mag-ampo sa atong nobina sa inahan sa kanunayng panabang. Sa unang adlaw sa atong pagnobina, atong ihalad ang atong mga pag-ampo alang sa mga igsuon nato nga nanginahanglan og tabang. Ang mga nag-uol nabug-atan sa ilang mga problema o kalibog sa kinabuhi, labi na gayud ang mga nawad-an na sa paglaom. Birhen Maria, iampo mo kami sa mga panulay, tabangan mo kami. Ave, Ave, Ave Maria, Ave, Ave, Ave Maria. Bituon sa dagat, danagahan mo kami sa oras na ikamatay, labanahan mo kami. Ave, Ave, Ave Maria, Ave, Ave, Ave Maria. Sa ngalan, samahan, sa anak ug sa Espiritu Santo. Amen. Mga igsuon, haniya kita karon sa atubangan, sa larawan sa atong inahan sa kanunayng panabang, aron pagday ug pagpasalamat sa Dios atong Amahan tungod sa grasya nga iyang gihatag kanato pinaagi ni Maria. Sa makausapa atong hangyoon ang aton inahan sa pag-ampo alang kanato. O inahan sa kanunayng panabang, tanawa kaming imong mga anak. Among himaya nga kami imong mga anak. Ug kalipay namo ang pagtawag kanimo nga among inahan. Apan daghan pa kaayo kami ug kulang. Busa midangop kami kanimo among inahan. Andam ikaw kanunay sa pagdawat bisan unsay among kahimtang karon. Aron pagdasig kanamo sa pagdugang, pagpaningkamot sa pagkamaayo. Bisan pa sa tanang mga pagtintal sa among kahuyang, sa among pagtan-aw sa imong larawan, nahinumdum kami sa imong kinabuhi dinhi sa kalibutan. Nahiagom ka sa daghang mga krus o mga pagsulay, apan naantigo ka sa pagsagubang kanila. May pagtuo ka o pagsalig sa Dios. Nagsalig ka sa iyang mahigugmaon ug amahanon nga kaayo. Tabangi kami sa pagsunod kanimo. Nahiagom usab kami sa mga pagsulay o kagul-anan. Sa makadaghan, naguol kami og nalibog. Kagai kami sa kaisog. Liguna ang among pagtuo. Tabangi kami sa pagpadayon sa dugang pagpaningkamot. Sa higayon nga kawad-an kami sa paglaom. Sa imong pagbarog sa tiilan sa krus, nalibog og naglisod ka sa pagsabot. Ngano nga mitugot man ang Dios, ngayang anak nag-antos sa ingon nga kasakit.
Apan bisan paniana wala gayud ikaw kawad-i sa pagtuo. Tabangi kami nga makakaton gikan sa imong panigingnan, sa pagharong sa mga pagsulay, uban sa paglaom o pagsalig sa Dios. Usahay mahigugmaong inahan, hilabihan ang among kaguol tungod sa among mga suliran. Mao nga nahikalimot na lamang kami sa Dios ug sa mga kinahanglanon sa uban. Buot kami nga mahisama kanimo. Nahikalimot ka sa imong kaugalingon ug sa imong mga suliran, diha sa pagkakita nimo sa uban nga nagkinahanglan. Tabangi kami sa paghinumdom nga ang mga kaguol o kasakit sa uban, usahay mas dagko pa kaysa amoa. Busa Maria among inahan, bisa nagaampo kami kanimo, alang sa nakainlain namong mga tuyo, among giapil silang tanan nga imong mga anak, nga nanginahanglan, ang mga masakiton o himalatyon, ang mga gimingaw o naguol, ang mga kabus o mga linupigan, sa usa ka pulong ang tanan nagkinahanglan sa imong kanunayng panabang. Amen. Maayong adlaw, sa makadyot, mamati ug mamalandong kita. Ako si Father Eric. Sa unang adlaw sa atong pagnobena sa inahan sa kanunayng panabang, atong pamalandungan si San Gabriel, ang anghel nga anaa sa tuo nga kanto sa larawan sa atong inahan nga nagbitbit og krus ug lansa. Aduna lamay tulo ka punto nga gusto nako ipaambit kanatong tanan karon. Una, nga si San Gabriel usa ka mensahero sa Ginoo. Ug diha sa atong kinabuhi ang Ginoo kanunay usab makigistorya kanato. God always communicates to us. Ug ang mensahe sa Ginoo pagpahinumdom kanato sa iyang makanunayong pag-uban, paggiya diha sa atong kinabuhi, gani pag-imbita sa ato diha sa atong pagpadayon usab sa pagtabang sa pagmugna sa iyang gingharian. Ikaduha, usahay ang mensahe sa Ginoo dili kanunay magdala kanato og kalipay. Usahay ang mensahe o pagsulod sa Ginoo sa atong kinabuhi, maghatag kanato og kabalaka gani kasakit. Sama ni Maria, sigurado ko aduna siya kaugalingong plano alang sa iyang kinabuhi. Apan ang Ginoo nailaing plano kaniya ug kini nagdala kaniya og kahadlok ug kabalaka. Ug kini magdala sa ato sa ikatulo nga punto nga paliwala sa kahadlok ug kabalaka sa atong inahan. Makanunayon siyang abri ug andam sa pagtubag ug oo Ginoo aniya ako. Ug andam siya nga motuman niini. Mga igsuon, diha sa atong pagpadayon, sa pagdebosyon sa atong inahan, kita pud unta kanunay moadto kaniya, mangayog tabang sa mga higayon nga malisdan kita sa pagsunod sa mga lakang ni Kristo. Ug kani lamang makapangugat diha sa atong pagpalalom usab sa pag-ila sa Ginoo nga bunga sa ato ang makanunayon nga pag-ampo. Hinaut unta nining adlaw, mag-ampo kita sa mga tao nga nag-agi kalisod sa pagtuman sa kinabuhing Kristohanon. Gani ang unang pag-ampo siguro alang sa atong kaugalingon. Sana nga, sana all. Shalom. Inahan namo sa kanunayng panabang, kaming imong mga anak nagsangpit kanimo. Inahan, tabangi kami kanunay. Aron sa kanunay, imo kaming lamdagan. Inahan, tabangi kami kanunay. Aron madasig kami sa panahon sa among mga kalisdanan. Inahan, tabangi kami kanunay. Aron makita namo unsay gipasabot sa mga kalipay ug sa mga kasakit sa kinabuhi. Inahan, tabangi kami kanunay. Aron ang among pagsalig sa Dios makadasig usab sa uban. Inahan, tabangi kami kanunay. Sa panahon nga maglisod kami sa paghukom unsay among buhaton. Inahan, tabangi kami kanunay. Kung pangayuan kami sakripisyo alang sa kayuhan sa uban. Inahan, tabangi kami kanunay. Kung may makapahiubos kanamo ug matintal kami sa pagpanimalos. Inahan, tabangi kami kanunay. Sa panahon nga dunay masakit sa among banay. Inahan, tabangi kami kanunay. Sa among kaguol tungod sa kawadon. Inahan, tabangi kami kanunay.
Konsaypon kami pagsabot sa mga tawo nga among gihigugma. Inahan, tabangi kami kanunay. Sa pagtabang namo sa mga batan-on, aron mo salig sa ilang kagalingon ug aron mahimo silang mga tawo nga responsable. Inahan, tabangi kami kanunay. Sa panahon sa pagpatalinghog, kung ang Dios magtawag kanamo sa pagkapari o pagkarelyoso, labi na sa pagka-redemptorista. Inahan, tabangi kami kanunay. Sa among pagpili sa mga lingaw-lingaw ug luling hayaw. Inahan, tabangi kami kanunay. Sa among pagkaginikanan, makakaton kami sa pagsabot sa among mga nagtubo nga mga anak. Inahan, tabangi kami kanunay. Aron ang mga magtutudlo, madasig kanunay diha sa paggiya sa ilang mga tinun-an. Inahan, tabangi kami kanunay. Aron ang mga tinun-an magpakita og pagmahal kanila nga nagsakripisyo alang sa ilang edukasyon. Inahan, tabangi kami kanunay. Aron dili kami mudangop sa mga drugas o ilimnon alang sa paglingkawas sa mga suliran sa kinabuhi. Inahan, tabangi kami kanunay. Aron sa among pagpaningkamot sa pagpanginabuhi, gamiton namo kanunay ang matarong nga paagi. Inahan, tabangi kami kanunay. Aron dili kami maulipon sa kakakub alang sa gahom, bahandi ug dungog. Inahan, tabangi kami kanunay. Aron among ikapasigarbo kanunay ang maayong pagtuman sa among trabaho. Inahan, tabangi kami kanunay. Aron ang mamumuo tagaan sa husto nga suhot tungod sa husto nga buhat. Inahan, tabangi kami kanunay. Aron dili kami pinaagi sa pagtabang kunuhay sa uban o pinaagi sa mga ahensya sa pahulang, makadaot kanila sa dili makiangayong interes o tubo. Inahan, tabangi kami kanunay. Aron dili kami magbabag sa katarong pinaagi sa suborno o panumpa sa bakak. Inahan, tabangi kami kanunay. Aron dili lamang ang among kaugalingong kaayuhan ang among hunaon-naon diha sa among pag-alagad sa katilingban. Inahan, tabangi kami kanunay. Aron hunaon-naon namo kanunay ang katahom sa among yutang natawan ug ang kaayos sa among lungsod. Inahan, tabangi kami kanunay. Aron buhaton namo kutob sa mahimo ang pagpatunhay sa hustisya ug kalinaw dinhi sa among nasod. Inahan, tabangi kami kanunay. Aron dili kami magpalabig ka mapahitason hangtod sa pagunahuna nga makahimo na kami bisan walay Dios ni relihiyon. Inahan, tabangi kami kanunay. Kung ang among mga minahal tawgon ang adto sa puloy-anan sa langitnong Amahan. Inahan, tabangi kami kanunay. Sa among pag-ampo ng among mga minahal nga nangamatay, makaambit unta sa hingpit nga kalipay sa pagkabanhaw ni Kristo. Inahan, tabangi kami kanunay. Alang sa lagkain-laing mga tuyo, labi na kadtong gipadala karong simana. Inahan, tabangi kami kanunay. Santa Maria, nagatabang ka kanunay sa tanan nga nanginahanglan. Naglipay ka sa mga naguul, nagdasig ka sa nawad-an sa paglaom, ug nagtabang kanila arong magpuyog maayong kinabuhi nga Kristohanon. Uban ni kami karon sa among pagpangayo sa Amahan, aron tultulan ug agakon kami niya. Ato karong pasalamatan ang atong inahan sa kanunayng panabang sa mga kaayuhan nga atong nadawat pinaagi sa iyang pangaliya. Uban kaniya, atong pasalamatan ang Dios nga tuburan sa tanang grasya. O inahan sa kanunayng panabang, kuyog kami kanimo, uban sa mapasalamaton nga mga kasing-kasing. Aron pagpasalamat sa Dios, tungod sa tanang mga kaayuhan nga iyang gibuhat alang kanamo. O Dios, among magbubuhat, nagapasalamat kami kanimo, tungod sa kinabuhi ug tungod sa magasa sa kinaiya, ang among mga balatian o mga galamhan, ang among mga kahibalo ug kaantiguhan. Nagapasalamat kami kanimo tungod sa imong pagbuhat kanamo, ug sa imong larawan o kasamahan, ug tungod sa imong paghatag kanamo niining kalibutan,
aron among gamiton ug ugmaron, aron among panalipdan ug atimanon. Bisan pa sa among kapakyasan nagapadayon ka sa pagpakita sa imong gugma kanamo karong adlaw, pinaagi sa pagpalambo sa kinabuhi sa imong espiritu dinhi kanamo. Sa katapusan nagapasalamat kami kanimo mahigugmaong Amahan, tungod sa paghatag nimo kanamo kang Maria, inahan sa imong anak, nga maamong inahan sa kanunayng panabang. Mapasalamaton kami tungod sa tanang mga kaayuhan nga among nadawat pinaagi sa iyang pangaliya. Nagaampo kami nga kadtong nangagi nga mga kahatag. Magdasig kanamo sa pagdugang sa among pagsalig sa imong mahigugmaong kaluoy o sa pagpangayo sa hinabang sa among inahan sa kanunayng panabang. Amen. Daghang salamat sa inyong pakigduyog ampo sa atong nobina sa inahan sa kanunayng panabang. Ubani kami sa mga sumusunod nga online novena dinhi lamang sa Ram TV.